Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kung daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho, ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dinhi? Basin og daw tang tao na imo pagkikitaan, ma'am. May nang naadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Dili man ikaw ba ikong gigordyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Oh! Ambisyoso! Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y nadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka-unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadagdalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Puhanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ngul-ngul ang akong suso. Muna na ang giingon sa doktor nga may cyst ang akong suso. Jen, nagpingit mo kas kasakit? May sakit na sad ang cyst akong suso, Ate Pres. Hasul kay sa trabaho sa office. Tumari nagpanyawan herbal capsule. La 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 la. Malipayan naman lagi ka? Syempre, Ate Pres, kay may tumarkog panyawan herbal capsule. Wa na'y sakit ang akong suso ug matod sa doktor, dili na ko operahan. Panyawan herbal capsule. Milagrosa kagyong kapsula. Panyawan herbal capsule with mangosteen. Ang milagrosang kapsula. Produkto sa SED Marketing. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ang SED Marketing
nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagda kanato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning bag-utang sugilanon. Ikaw na lang unta. Hindi mo babayaan o anong siya ang nadarama. Sir Michael is back quickly? What happened? Oh, he is embarking the car now. Oh, I see a motor behind Sir Michael's car and stop also. Kasi niabot, Yaya. Nganong ikaw mo lang kita na ugwawa ablihi ang gate. Oh, ha? Oh, di ay. Sorry, I forgot. Timoy is not here man di ay. Timoy is on leave man di ay. Kinsay niabot. Your dad. Nabalik na si Daddy. Yes, that's why I am thinking about. Nganong nabalik magka si dayon? And I saw a motor stops behind your daddy's car and they are talking. Oh, look, the guy disembark his motor. And wow, my barog. He is tall. I like him. I'm not interested. Ablihin ang gate, Yaya. Di ay. Sorry, I forgot. I will leave you now. May kuyog si Daddy nga nagmotor. Kinsa maka siya? Nausap Resilya, wa man maka-abris gate. Sorry. I'm so sorry for not opening the gate right away. I forgot. Timoy is not here, di ay. He is on leave. But I am opening now the gate. Okay? A moment. Ay, ipasod ko na sa kinan. Kisa imong ngan? Sandro, sir. Okay, Sandro. I'm Mike. Ipasod lang sa imong motor sa grahe. Aron makakaon na ta. Iya, Sally. Ang dami may pagkaon. Tuloy kayo ako. Tolo, you are three. I know, sir. You are two only. You are two May only. kauban ni naa sa kinan. What? Naipasod ko na sa kinan, Sandro, ha? Ako lang pasod na, sir. Humalik ko park sa ako motor. So sa inyong grahe. Magkumaka mo drive sa kinan? Yes, sir. Aha, mo ba? Magdiwas lang tag-istorya sa subay. O palihog lang kog pasod sa kong sakinan, ha, Sandro? Oh, okay, sir. No problem. Why problema day, sir? Ako na bahala. You know, I like you. You speaking English? Ha? A bit. You speaking a bit? A bit. A bit. We are compatible. I love speaking English too. And you know how to speak English? I like you more. Ipasod ko na sa kinan ni sir. Di ako na. Oh, I like him. He is so cute. Tall, dark, and handsome. My dream guy. Nang, okay lang ka din, eh? Uy, hay naman itong tigwa nga. Din, eh, di pa sa kayo na siya sa front seat. Nawa naman din, eh. Yara ko si mong luyo, Naka na sa backseat? Ay. Nakailag ka ba na ako? Si Sandro ka. Oh. Nagila-ila baya mo atong insect nga nakaligis na ko. Ug matod mo, Sandro, ang imong pangan. Nakadungog ka? Nga sirado ba niya sa kanal? Og tinted pa gid? Dako kong dunggan. O kusog ang signal sa antena ni Ini. Nang, gutom lang yan. Ay, ayaw kong mananga. Kay mo sakit akong tuhod, ana. Ha? Ermitanyang bruha na lang. Ermitan niyang bruha?
Unya na ta magsulti bahin sa kong pangan. Kay nagpaabot ka ng babae nga dako gribon sa iyang oo. Nga gipasod mo ning sakyanan sa ilang gate. Oh, o di ito, no? Kadiyot. May kang mudag parking sa sakyanan. May sakyanan kagid sa inyo, unsa? Ha? SED Alert! SED Alert! Luwing pagmatuod sa kayuhan. Hatod ka nato sa SED Marketing Health Testimonies. Unsay gibatik adto sa imong anak? Sakit kay ang tiyan, mayroon niya ni adto mi sa hospital. Bila mi ka adlaw tidto, ug yapon na ayo yang tiyan mo tong natambag namo nga magpalit daw mi og SED Liliment, haplas og panyawan kapsul. Ipa 3 times adi daw sa iyaha para mawala ang sakit sa tiyan. Mo to akong gitry na ulian man niyang sakit sa tiyan na okay siya mo tong nakagawas mi hospital kay pagkuan niya take niya og kanang panyawan kapsul nakalibang dayan na siya mo tong naayo din siya. Ako si Annalie Cotara. Health Testimonies. Zanro? Yes, the Charmin. And that's his name. Handsome name, like the owner. He is tall, dark, and handsome day. Dili ko interesado kung unsa sa kagwapo, yaya. Ang gusto kong mahibawan kung nganong kuyog ka na sila ni Daddy. Oh, I don't know. How about asking your dad? Unya na kung manlakaw na ka ng iyang mga bisita. Kay di na ako gusto nga makakita pa og mga kaliwat ni Adan. Unsa day? What? Mag-in-English naman day ko, no? I forgot. Gikan karon, yaya. Di na ko gusto nga makakita og naong sa mga lalaki. Uy, it's very scary na, day. You are a man-hater now, day. Basta kay di ko ganahan mo tan-aw og mga lalaki ron, yaya. Kay mga bakakon sila. Mga paasa. Ay, day. Ayaw itanan, day. Not all. My chatmate is not like that. It's not like that. Labaw pa nagka-chatmate ni mo, yaya. Gibinuangan ka lang, ana. Oh? Kaingon, anak ka ng mga lalaki. May lang mo pasod na itong mga babae silang bulsa. Oh? O pagkahuman, yano kang ilisan o mas bati pa ni Mugnaw. Ay, kabati na gid ay nakog naong day. Uy, ha? Kabati na gid kong danog naong. I'm sorry. I speak in Bisaya na po that. I will translate ito English na lang. Ay na lang i-translate, yaya. Samot kalabad akong uan ng in-English ni mo. Ingna ko hagman lakaw ng mga bisitang Daddy. Kay mukaon sab ko. Gigutom sab ko. Eat with them na lang, day. No, thanks. Oh. May kauban making lalaki si Daddy. Oh. What happened naman ni sa akong alaga, uy? Before, she likes talking with me with her crushes. Now, she hates all the boys. Why hate the boys? Boys are yummy, kaha. Char! So, wa kay trabaho, Sandro? Oo, sir. Wa ko trabaho. Nagabalhabal ka ba? Ay, naghihabal-habal ni mo ning imong motor? Oo, sir. Naghabal-habal ko. Aha. Ingon ani na lang, ha? I-hire ka para mutudlo na ko og drive og motor. Ha? Ganun ikaw na magkaanak, sir, nga may nindot magang sikanan. Na-realize ako samtang napiit ko sa traffic ganina ba? Nga may mong mga nagmotor kay makalusot-lusot lang sa traffic. Apan kaming may sakyanan, tanggong gyud sa traffic. Ug pirmi kong malate sa akong mga appointments and mga meeting. Nga dinalian og mga importante kayo. Kuan, sir. Ay lang laila pagsabot, sir, ha? Sa estado sa imong kinabuhi ug sa imong paginaron, di na gid maayo nimo nga mo drive kapag motor. You meant to say, tiguang na ko? Ha? Aha? Exactly, sir. You're too old to learn how to drive a motor. Yes, Ellie. And I don't think Inday Charmin will allow you that, sir. Charmin? Imong asawa, sir, o anak? She's my only daughter, Sandro. But I'm serious, Sandro. Gusto ko makatog drive og motor.
I think, di ba man tingali, wahin tanan. O di ko lisod na makaton, kaya makamaon mo kung magbike. Okay. Okay, sir. Kung mamugos yun ka. Ay, pero amping kamo anang motor kay maunay na Matyang Rodrigo. Ay, nalimot mo na dito nga. Di ka manang. Ermitanya lagi. Ermitanyang bro, hangin yung itawag na ako. Nga naman ditood nga, mao man yung pangan, Ermitanya. Tungod kay gitong loko sa akong mga ginikanan sa among gingharian. Gingharian? Nakakaon namang taga, Ermitanya? Nagtuo lang yun kang may gamay ko, Sandro. Ay, Erminia ang akong pangan sa among gingharian. Ako si Prinsesa Erminia. Apa nakasa ako sa akong amahang hari o sa ina kong Rayna. Maong gitambog ko nila din sa inyong kalibutan. O naingon na nining akong hitsura. Balik ta sa gisigutan ni mo nga si Rodrigo. Ay, si Rodrigo? Nadisgrasyas motor. Riyang nagsingabot ng ilang kasal ni Selena. O gwa man dayon ang ilang kasal? Wa. Og ingonog sa nalisuan ni ato sa maayo niyang panghuna-huna. Di siya kadawat nga namatay si Rodrigo. Gusto ko siyang madayo ng ilang kasal. Ug tuod man, gihatag ko niya ang iyang gipangayo nga makasal sila. Unsa? Patay nam ka, Rodrigo. Unsa pa man nila sa pagpakasal lang duha? Pinaagi sa damgo. Ha? Sa damgo lang sila gikasal. Gipakatuog ko si Selena o gikasal ko silang Rodrigo. Pinagis damgo. Tingin nyo, Ermitanya. Kay ipahatod ta ka kang Sandro. Tod, Sandro. Magtrabaho ka na ubos ako gikan karon ha. O mientras mabalik ang akong driver na nag-leave, ikaw lang muna akong driver karon. Oo, sir. Wala problema. Salamat kay sir. May trabaho na dayon niya ko. Akining Ermitanya, asa man ti kay hatod? Aron makasugod ko sa trabaho ubos kang Mr. C. Pwede bang i-hire na lang sa kunimo, Mr. C? Uy! What? Nag-hire si Daddy og driver? Exactly, Day Charmin. He is hiring the tall, dark, and handsome guy to be his driver for the meantime. That Timoy is not here. And your dad wants Sandro to teach him how to ride a motor. What? Si Daddy magpatudloan ng tawhana og drive og motor? No way, Yaya Sally! No way! Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Okay, tagal kitang hinanap, okay, tagal ko rin nangarap na makapit.